tanan gitawag pagkadisipulo. Sumala pa sa Bible Dictionary, ang pulong disipulo mao ang pagsunod sa hunahuna o pagkinabuhi sa usa ka magtutudlo. Ang atong magtutudlo mao si Jesus. Busa, ang iyang kinabuhi mao ang atong sundon. Atong hinumduman nga kini usa ka proseso. Di ni mahitabo diha-diha dayon. Nagkinahanglan kini og pagtubo diha sa mga mithi ug kinaiya ni Jesus. Karon niya kini mubong sugilano nga naghulagway sa atong tema, bugti sa pagka-disipulo. Hi, Sandy! Asa man ka? Kasi ko ni mama, na ko yan tuon. Ikaw nga na makadiri. Nagkulat ko nila na ulog Gina, mag-outing, mag-good me. Mao, Kuyog ta, simbrik na bitaw. sad mo. Pero asa mo mag-outing? Beach tingali, inom-inom lang good ginagmoy. Ha? Mag-inom mo? Oo, uy, ginagmoy lang good, ilang good palabi. Mag-ano ito, uy. Sad. Inom-inom lang good ginagmoy. Pero, sige day, try lang na ko ha. Ano sa man? Iato lang na to og Sunday. Hindi po good. Pero, sige, chat lang po. Oh, sige, i-chat lang tika kung kanos agad ang exact date. Sige ha, bantay. Magulat din po. Oh, sige, tay. Hi, ma. Ma! Kuan, manangit unta ko ba? Pwede mo kayo gilamarang mag-outing? Asa man ba mga to? Ingon siya, dagat ko no. Wala po subject ko kabalo kanon sa, pero ingon siya, ika-Sunday daw, masigot na ma. Sigot na. Cindy. Ano ka ba sa'yo? Bako magpugong sa imo kung maglingaw-lingaw ka. Pero yung kini lang gid ako ikatambag di mo no. Pamili lang yun, titawag ka ng mga tarong, ng mga barkada, dili ng mga badlungon, dili ng mga adik-adik, dili ng mga adoy-adoy, basta ka talaga yung mga tarong. Moro ginakoy pasidaan mo. Maayo mo guna si Mara ma. Dugay na biyaging friend ana. Kabalo baya ka. Mahal ka pa, di ba ka na badlungon? Basta, maura gina akong sulti mo, magbantay ka, kinsay imong dapat nga amiguhon. Apoy mo stick dito sa balay ma. Uy, ako ra isa. Wakoy friend. Ay, man, nagilaay na kagpuyo diri sa balay. Anong gilaay man ka? Mas maayo pa kung gilaay naman gani ka, kuyog inuunta. Ato tag prayer meeting. Sure, uy, prayer meeting. Pangtigulang ramang good na. Hoy, di na kang tigulang para na sa tanan, para mas ang batanon daghan kay dito manguyog ng mga batanon. Para, mga tata, kuyog tag prayer. Osa. Why would you do that? Full of debts. Di ba mo sa full of debts? Napuro sa utang? Is your province is in crisis. And God is with you, you are already the majority. Because no trouble bigger than our God. Amen? So, and rejoice and be glad because today you will discover that because without Christ you will not be here. Amen? Christ sees you. Discover. Righteous be glad. Hoy, Cindy. Ano sa man ka? Ganina naman ko nakamatikod din mo nga, wala man kay tingog-tingog. Ma, katong sa mga talk sa seminar ba? Nagsige mong gudog balik-balik sa akong huna-huna. Mo ba? Ina naman gid na. Basta kay maminaw ganito sa mga talk, ato ibutang sa atong kasing-kasing kunahuna, dilig nato na makalimtan. Maugid ma. Pero kabalo ka ma. Feel good na ako, kay naugid kay calling.
kitang tanan manggod anak na ay calling. Mingon magud si Jesus, go and be a disciples to all nations. Mao gid ma, tama gid ka. Inana ginaanak. Kailangan mahimo kang disciples. Ug sa imong pagka-disciples, mahimo ka sa nga disciples ngadto sa uban. Cindy, ready na ka? Ay, Mar. Pasensya kayo ha. Pero dinaw ka ko yung dayon sa inyo. No, taro na siya mo. Ay, nabiya na itong sabot. Daghan ba may gibaon nga beer? Domingo mong gudron, Mar. Mas maayo pag mukuyog na lang ko kay mama mo simba. Nga, dili sa bid maayo nga. Mana kog simba, mag-inom-inom dayon ko. As in, gilagod kayo pa minaw. Uy, naunsa na magka-girl nga nga ano kay sinultihan? Na, basta, kung balibad lang sa ko ha. Pasensya dit kaayo. Sorry gid kaayo, Mar. Sabta lang sa ko. Da. Amadrihono nga nasab. Asa na mo karon? Ha? Anong ngutan man ka? Di biya ka pwede mo ba sa mong mga lingaw-lingaw? Mga bad influence biya may ingong ka? Ano? Wala gid ko nag-ingon ana. Unya, ano na naman yung sinutian ka na? Di ba naglikay naman ka na mo? Sige nato na sa imong mga friends. Dito, pag sige, praise the Lord. Tanagwen, oy! Di ba naglikay naman ka na mo? Sige nato na sa imong mga friends. Dito, pag sige, praise the Lord. Tanagwen, oy! Mauna, kasi sige niya, praise the Lord, praise the Lord. Wala siya nabuang. Mao, cute. Ay, cute, eh. Kagninto tra nang masiglingaw-lingaw, di ba? Oo. Enjoy ang kinabuhi. Kay, panagsara. Oy, sige. Ano naman sab ka? Sila marama. Ginalikayan ako nila. Ha? Nga naman. Di na daw sila mukuyog sa ako. Kay
Praise the Lord kuno ko. Sarcastic kayo yung mga sinultian. Mo na diha Cindy. Kay mo manggipili nga mahimo kang sumusunod ni Jesus, magiging disciple ka ni Jesus. Mo na katawan ka sa mga tao, biay-biayon ka sa mga tao. Gusto na lang sa isulti kanimo. Parehas ko ni Jesus, nagibiay-biay po siya sa mga tao. Pero ayaw ka gool. Ayaw ka gool na. Kay kupayon ra gihapon ang nga pagbati nimo ni Jesus. Ubanan ka sa atong Ginoo tungod sa gibuhat nimo nga maayo. Padayon lang kay naa ka nagsubay ka sa mataro nga dalan. Sa Lucas 9:23 atong mabasa. Ug miingon siya sa tanan. Kung may buot mosunod kanako, kinanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpas-an sa iyang cross, matag adlaw ug mosunod kanako. Ang pagdumili sa kaugalingong kinanglan nga ang kinatibukan, ang pagtahan nato sa atong kinabuhi kadto sa atong Ginoo. Ang pagdumili sa kaugalingon kinanglan nga unahon ang katuyuan sa Ginoo kaysa imong kaugalingon nga katuyuan. Kay kita mo sunod man kang Hesus, kita magpasan usab sa atong kaugalingon nga cross. Ang cross mo ang kabubuton sa Ginoo alang kanato. Sa Mateo 7:21 nag-ingon, dili ang tanan nga mutawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa ginharian sa langit, apan kadtong mutuman sa sugo sa akong Amahan. Ang bugti sa pagkadisipulo dili sayon, apan ang ganti kay imong mangkon lawa pang mas dako kaysa sakripisyo nga imong gibuhat. Kung kita nahigugma kang Hesus, ang pagsunod kaniya dili bugat buhaton. Hinuon tamis tagamtabong. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi kanato. Nan nganong dili man usab nato ihatag atong kinabuhi kadto kaniya. Mga igsoon, ako namang nabatbat ang tanan nga angay kung ikabatbat alang kaninyo. Halabusan na may numero sa ubos. Sugdin na ninyo pagpadala ninyo sa mga pangutana aron usab among matubag dayon. Daghang salamat. Shalom.